Atong simbahon atong buhi nga Dios pinagi sa mga awit atong kantahon ang Daygon Ko Ikaw. Walay sukod ang gugma mo, dili matungkad kanunay nabago, dili mausab ang katahong sa presensya mo, kanako nagligon. Balaan ka Diyos sa tanan, dayguni mong ngalan, daygon ikaw, daygon ikaw, balaan ka Diyos sa tanan, dayguni mong ngalan, daygon ikaw, daygon ikaw, daygon ikaw, balaan ka Diyos sa tanan, daygon ko ikaw. Atong balikon pagkanta. Walay sukod, walay sukod ang gugma mo, dili matungkad kanunay nabago, dili mausab ang katahong sa presensya mo, kanako nagligon. Balaan ka Diyos sa tanan, dayguni mong ngalan, daygon ikaw, daygon ikaw, daygon ikaw, balaan ka Diyos sa tanan, dayguni mong ngalan, daygon ikaw, daygon ikaw, daygon ikaw, balaan ka Diyos sa tanan, daygon ko ikaw, daygon ko ikaw, daygon ko ikaw. Madunggan na to sa kalibutan nga natay gingon nga yulo, di ba? You only live once.
Nga diin murabag pahimuslan nato ang kinabuhi tungod kay kausarat na mabuhi. Human ini mamatay na ta. Ug sagad sa mga yulo nga diin hilig kay ni mga tawhana nga musuway sa mga butang nga delikado. O di ba gitawag na to og extreme kayo nga mga butang. Nga diin ilaging sulayan ilang kinabuhi nga diin ilang ikinabuhi ang ilang kinabuhi sa pinakataas. Tapos human ini nga kinabuhi wala na. Tinuod ba kini nga diin kausa lang kita mabuhi? Atong paghisgutan karon nga diin maghisgot siya mahitungod sa kinabuhi nga diin after kita mamatay ana ang pagkabanhaw. Maghisgot kita mahitungod sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. Nga diin namatay siya apan sa ikutulo ka adlaw nabanhaw siya. Nagpamatuod nga diin usa siya ka Dios o gamhanan siya. Og sa mga tao nga diin moingon nga diin kausara ta mabuhi. Well, sa ato nga pagsabot siguro na siya ay sakto pero anapoy sayop. Tungod kay nga naman. Kung moingon ta nga kausara kita mabuhi, nagpasabot na siya nga wa na to giangkon nga naay tag-iya sa atong kinabuhi. It means nga after nato mubiya or mamatay, wala na. Murag giangkon na to nga wala tay kalag, wala tay espiritu. Apan sa ato nga pagtuon karon, atong tan-awon, unsa man ka importante o unsa may kahulugan or pagpasabot nga diin ngano kinahanglan man nga mabanhaw si Ginoong Hesukristo. If naamoy dala diha nga Biblia, palihog og abli diha sa libro sa unang Corinto, kapitulo 15, bersikulo 1 hantod sa 4. Do ang atong paghisgutan mao ni siya ang kinatibuk-an nga kapitulo 15, which grabe ni siya kaanindo tungod kay if naamoy panahon hangyo na ko ninyo nga din basahan ni siya nga chapter kay chapter 15. Grabe ni siya kaanindot nga chapter mahitungod sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo, unsa siya ka importante o daghan pa mga importanteng mga mensahe niini nga kapitulo. Atong basahon diri sa unang Corinto kapitulo 15 bersikulo 1 hantod sa 4. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini o gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita. Ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa maayong balita. Kun magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kun taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. Ang Ginoong Dios ay nagapanalangin sa iya nga mensahe. Karon, anto paghisgutan diri sa bersikulo 1 nagingon. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Siguro nga ato lang siguro nga hinumduman nga diin unsa may kalahian sa unang Corinto og sa ikaduhang Corinto. Sa unang Corinto nga diin atong makita diri ang problema na sulod sa simbahan. Sa ikaduhang Corinto, ang problema na agawa sa simbahan. So it means niining unang Corinto sa kinalasan nga kapitulo sunod sa kinalasan nga kapitulo nagpasabot nga diin do ang problema na sulod sa simbahan, pero ang gusto ipasabot ning Pablo ngadto sa mga taga Corinto nga diin mga igsuon, pahinumduman ko kamo mao kini ang maayong balita. Ang maayong balita maoy makaluwas sa tao. Unsa man di kini ang maayong balita nganita sa bersikulo 3. Gitudlo ko kaninyo ang nadawat nga mahinungdanon kaayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa mga sala sumala sa nahisulat sa kasulatan ug wala nagpabiling patay kundi sa bersikulo 4 nag-ingon. Gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw gibanhaw siya sumala sa nahisulat sa kasulatan. So ang maayong balita nagpasabot siya sa kinabuhi ng Ginoong Hesukristo, nga diin sa kinabuhi ng Ginoong Hesukristo nataw siya
nagministry siya diri sa kalibutan, namatay siya, gilansang siya nga to ibabaw sa cross, namatay, apan wa nagpabiling patay, kundi sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya, nagpasabot nga naay paglaom, nagpasabot nga diin, after kita mamatay, anaapay kinabuhi human niini. Nagpasabot nga din sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo, nagpamatuod nga Ginoo siya. Nga diin ang atong pagtuo, ang atong pagsulti sa maayong balita, ang atong pagsangyaw, tinuod, ug walay kanabang dili mausik, tungod kay tinuod ang atong Dios nga gisimba. Unsa man day atong gituohan? Sa bersikulo 3, nga mao kini ang atong gituohan. Nga si Kristo namatay alang sa mga sala. Laktod nga pagasulti, si Ginoong Jesucristo namatay siya tungod sa sayop sa tao. Dili sa sayop sa Dios, kundi sayop sa tao. Ang atong sala, laing tao, or lain, ang naningkamot para makabaton kita sa kaluwasan. Kung ato ni siya ang sabton, mao ni siya. Ang Ginoong Dios nagbuhat siya sa kalibutan, grabe ka nindot ang kalibutan nga iyang gibuhat, o kinalasan gibuhat niya ang tao. Og miingon siya, wow, pagkagwapo, pagkagwapa. Miingon siya nga, wow, kaanindot sa akong binuhat. Apan, ang tao misupak sa Dios. Ang Dios ni Mando sa unang tao sa kalibutan, nga diin si Adan ug si Eva, nga dili ipakaon ang bunga sa tanom sa kaalam ug kahibalo. Nga diin dili gibawal ang pagkaon sa bunga sa kahoy sa fruit nga good and evil. Apan unsa may nahitabo? Napakyas ang tao, misupak ang tao, milabag ang tao sa sugo sa Dios. Mikaon jud sa mga bunga. Ug nakita nila ilang kaugalingon nga hubo. Nagpamatuod gid tungod sa ilahang nabuhat nga sayop, that is disobedience, pagpabadlong. Ini-disobey sila atubangan sa Ginoo. Ni-disobey sila sa sugo sa Dios. And then misulod ang sala sa kalibutan. O tungod niya na atong nakuha ni Adan o ni Eva ang ato ang nature nga makasasala kita. Mga di malikayan nga diin kita tao makabuhat og sala. Doon natay mga pangutana unsaon man para di ta makabuhat og sala. Kana siya lisod kana siya tubagon tungod kay makabuhat kita og sala. Apan mo nagiingon nga diin ang kaluwasan, gisulti ako kaganina, ang kaluwasan dili tao ang makahatag og solusyon niini. Unsaon na to pagpaningkamot makabuhat gyapon dag sala. Maski unsaon na to pagpaningkamot makabuhat gyapon dag sala. Mao nang si Kristo ang solusyon nga gihatag sa Ginoo, siya na lang ang nagbuhat og solusyon tungod kay ang tao dili makahatag og solusyon sa ilahang nga problema. Ang Dios nag-ingon diri sa bersikulo 3, balikon ko, si Kristo namatay alang sa atong mga sala. Ang kamatayon ng Ginoong Jesucristo nagpamatuod nga ang tao makasasala. Nagpamatuod nga grabe ka dako, grabe ka itom, grabe ka lagom ang sala sa tao. Nga nagkinahanglan siya og iula pa ang dugo ni Ginoong Jesucristo nga to ibabaw sa cross para anaa kitay kapasayloan. Ug mao na siya dapat atong tuuhan. Nga diin si Kristo tinuod man namatay siya. Apan wa nagpabilin nga diin siya patay. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Sa bersikulo 4, gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa salat sa kasulatan. Kanibang usahay magduwa ta, naay mga duwa siguro sa especially sa mga batanon karon nga diin natay gitawag og after mahurot na ang atong tulo ka kinabuhi o di ba ka upat ka kinabuhi o di ba ka lima o di ba ka duha, natay gitawag og respawn o di ba ka revive. Nga diin after ta magduwa, mamatay ang ato ang karakter nga gigamit, din magpaabot ta og pila ka time tapos mabuhi og balik. O di ba ka atong i-exit ang duwa, atong i-out ang duwa, tapos iinat og balik, tapos buhi na pod. Di ba sayon na kayo? Ang dinindot kay sa feeling nga diin daghan kay kag kinabuhi. Di ba? After nimo mamatay, mabuhi gyapon ka. After nimo mamatay, mabuhi gyapon ka. Nindot kay sa feeling. Pero how about after nimo mamatay, magantos ka,
Tapos period na. Antos na lang. Di na ka pwede mabuhi pa pagbalik. Nga din, di na ka pwede ma-revive pa pagbalik. Nagpabilin ka dito, antos. Nagantos ka, bisan patay na. Tinuod ba ni siya nga panghitabo? Tinuod kini siya. Ang bayad sa pagpakasala, mao ang kamatayon. Sa Roma 6:23. O ang kamatayon nga gisgutan, kamatayon nga diin sa ato nga unod, kamatayon diin sa atong espiritu, nga di nahiliyok kita sa Dios. O ikatulok, kamatayon nga diin, itambog ngadto sa impyerno. O kani siya kamatuoran, nga din kung ang tao, wala siya relasyon at tubangan sa Dios. Mahiaguman niya ang silot. Mao ni siya ang grabe kabati nga news. Mahaguman niya ang silot nga itambog sa kalayo didto sa impyerno. Apan, wa nagpabilin nga period ang ato ang story. Ang atong story anaay sumpay. Unsa may sumpay niini? Again, balikon ko, ang solusyon nga gihatag sa Ginoo. Nga din si Kristo namatay. Sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya. Nagpamatuod nga din kumutuo kita sa kamatayon ug sa pagkabanaw ni Ginoong Kristo. Din mao kini siya ang maayong balita. Andin baliko na to sa bersikulo 1. Mga igsoon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita. Ang kinabuhi ni Ginoong Kristo, ang pagkatao ni Ginoong Kristo, ang kamatayon ni Ginoong Kristo, ug ang pagkabanhaw ni Ginoong Kristo. Nga giwali ko kaninyo, gidawat ninyo kini o gibarugal ninyo ang inyong pagtuo. Sa bersikulo 2, mao kini ang maayong balita. Ang mensahe nga akong giwali kaninyo, maluwas kamo pinaagi sa maayong balita. Unsay makaluwas sa tao? Pinaagi sa maayong balita. Pinaagi sa pagdawat, pag-angkon na si Ginoong Kristo namatay, gilubong apan sa ikatulok adlaw na banhaw siya. Nga din ang ato ang kaugalingon atong gi-offer ngadto sa Ginoo. Nga din ang atong kaugalingon atong gihatag dito sa Ginoo. Atong makita nga din si Kristo na banhaw, nga din siya gamhanan, siya anak sa Dios, siya Dios. Nga din kumusalig kita sa Dios. Siya ang nagbuhat sa kalibutan. Siya ang nagbuhat sa tanan. Siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Naapabay kulang kung musalig ta niya? Wala na. Kung atong ihatag ang kinabuhi nato didto ni Ginoong Kristo, okay na ang tanan. Nasayot, gibuhat maganin niya ang tanan. Unsa pa pagkaha kung atong isalig ang atong kaugalingon ngadto niya? Muna sa mga tao nga sa pipila kaninyo nga diin, maingon nga gikapoy na ko sa kinabuhi. Away ayo akong kinabuhi. May pagmamatay. Di ba na ating mga expression ngayon nana? Atong tanaw na atong kaugalingon. Di ba mas nindot nga diin in terms nga kapuyo na ta? In terms nga diin muratag puno na ta sa pagmahay. O di ba ka na ata sa usa ka sitwasyon nga diin murag gipriso na ta nga tan-aw na to wala nay solusyon. Di ni siya ang panahon nga diin mo palayo ka sa Ginoo. Di ni siya ang panahon nga diin basulo nimo ang Ginoo. Mao ni siya ang panahon nga muluhod ka at ubangan sa Ginoo. Imo ang kunon nga di nagkinahanglan ka og Dios. Imo ang kunon nga di nagkinahanglan ka sa kaluwasan. Imo ang kunon nga din, Lord, weak kayo ko. Huyang kayo ko. Nagkinahanglan ko sa imong kusog. Nagkinahanglan ko nimo, Lord, sa akong kinabuhi. Mao ni siya ang panahon nga di mo duol kita sa Dios. Balikon ko. Ang kamatuoran mao kini. Si Kristo namatay. Apan wala siya nagpabiling patay. Sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya. Tungod kay unom kabutang, atong tanawon diri sa kapitulo 15. Unsa man kahay resulta kung walay paggabanhaw ni Ginoong Kristo? Una, bersikulo 14, nagingon. Od kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali. So ato makita diri, ngayon kung wala na banhaw si Ginoong Kristo, ang atong pagwali walay kapuslanan. Ang atong pagsulti sa kalibutan walay kapuslanan. Ang akong pagsulti diri sa tubangan sa pulpito walay kapuslanan kung si Kristo wala na banhaw. Tungod kay wala nagpamatuod nga Ginoo siya. Unsa may pulos kung wala siya na banhaw tapos magsulti kus kamatuoran, dili ni siya kamatuoran kung wala siya na banhaw. Apa nabanhaw si Ginoong Kristo. Nagpamatuod nga diin. Anaay kapuslanan ang atong pagsangyaw, ang atong pagsulti, ang ato ang pagwali. Panduha, unsa kay rason?
unsa kay resulta kung wala ang pagkabanhaw. Bersikulo 14 gihapon. Og kawang usab ang inyong pagtuo. Kung wala na banhaw si Ginoong Kristo, walay kapuslanan ang atong pagtuo. Nganong mutuo man ta sa usa ka tawo o usa ka butang nga diin gilubong apan wala na banhaw. O di ba ka naguba apan wala na repair pagbalik. O di ba ka nagpabilin nga guba, nagpabilin nga wala. Wala niya napamatuod sa iyang kaugalingon nga tinuod siya. O kung naatay pagtuo ni ana, kawang nga atong pagtuo. Tapos naatay pagtuo sa mga butang nga tanaw na to, murag mao ni siya ang usa ka butang nga diin mo connect na to sa Ginoo. Especially sa atong pagsimba sa bisan unsang mga butang, mga idols, mga Diyos. Moingon ta nga pinaagi sa atong pagsimba ni ana atong i-redirect ang atong pagtuo nga diin mo connect nga to sa Ginoo. Unsa may mas nindot? Di ba mas nindot kung atong i-direct didto atubangan sa Ginoo? Ano mo gamit man ta redirect? Kung pwede man nato gamiton ang directly to God. Pwede man ta diretso atubangan sa Ginoo. Ano mo agi pa man ta niining mga butang. Ang Dios gusto siya nga direct ka atubangan niya. Namatay siya nga to ibabaw sa cross tungod kay ang purpose nga din gusto siya nga din direct ka atubangan sa Dios. Nga diin sa bersikulo 15, og labaw pa ni ana, kun ugaling matuod man nga ang mga patay dili banhawon, masayran nga bakak ang among gisulti mahitungod sa Dios, kay nag-ingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo apan wala di ay. So ato makita diri nga kung wala na banhaw si Ginoong Kristo, ang mga tawo nga nagsulti mahitungod sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo, mga bakakon pod. Di ba? Apan, ang maayong nga balita, ang Biblia, ang pulong sa Dios naghisgot nga din si Kristo. Si Kristo na banhaw. Nga din be confident sa imuhang isulti. Nga din nabanhaw si Ginoong Kristo. Ug si bisan kinsang mosalig ni Ginoong Kristo, makabaton sa kaluwasan. Nga din sa bersikulo 17, nagingon, "Ud kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo." Laktod nga pagkasulti nga diin if mangayo tag kapasayloan sa ato mga sala, muduol ta ni Ginoong Kristo, apan si Ginoong Kristo kung wala na banhaw, unsa may kapuslanan sa ato ang pagpangayog pasaylo? Kung wala siya na banhaw nagpasabot nga diin ang iyang mga saad baka. Kung wala siya na banhaw nagpasabot nga diin ang imong pagtuo walay kapuslanan, kawang lamang. Apan nabanhaw sa Ginoong Kristo, nagpamatuod nga din kung ikaw mo dool mangayog ka pasayloan sa imong sala at tubangan sa Dios, ana ay kapasayloan. Tungod kay nabanhaw si Ginoong Kristo. Dili siya bakakon. Tanan niyang saad tinuod, tanan niyang gisulti matuod. Og naay kamatuoran diha sa Dios. Tungod kay ang kamatuoran si Ginoong Kristo. So ato makita diri, especially nga ri sa bersikulo 18 ug 19. Nga diin, nagpasabot usab kini nga nangalaglag di ay ang mga nagtuo kang Kristo kay nangamatay na. So, how about kato mga tao nga nito ni Ginoong Kristo tapos namatay? Nagpasabot ba ka kung wala na banhaw si Ginoong Kristo? Then, syempre nagpasabot siya nga din ang kato mga tao nga nangamatay di pod mabanhaw. Apan si Ginoong Kristo na banhaw ug unsa man iyang saad, mubalik siya sa kalibutan sa pagkuha sa iyang mga anak, sa iyang kaanakan. Nga din kung asa siya, atuwa usab kita. Nagpasabot nga din ang tao, banhaw na Ginoong Kristo. O kuyog niya. Bersikulo 19. Kung ang atong paglaom kang Kristo kutobra ni ining kinabuhia, kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. Nagpasabot ni ini nga diin, tinuod nga naatay pagtuo ni Ginoong Kristo. Pero dili igo ang nituo lang ta, kundi atong saligan sa atong tibuok nga kinabuhi. Nga diin, ang atong pagsalig mula hutay ug padayon hangtod sa atong kamatayon. Nga diin, tinuod bubiya ta niining kalibutan. Pero dili ni siya ang atong tinuod nga puluyanan. Ang atong puluyanan nga tinuod, ang atong puluyanan nga diin kuyog ta sa Dios didto
sa langit. Sa bersikulo 43, mao ni siyang saad sa Ginoo ngadto sa mga tao nga diin misalig sa iya. Atras na gari usa ka bersikulo ngari sa 42. Ingon niini, ang mahitabo sa panahon nga banhawon na ang mga patay, ang lawas nga ilubong madunot. Tinuod ka na siya ang atong lawas. Apan sa pagbanhaw na niini, dili na kani madunot. Imagine, mao ni siya ang kinabuhi nga ihatag ning Ginoong Jesucristo. Mao ni siya ang lawas nga ihatag ning Ginoong Jesucristo. Nga diin si bisan kinsa nga misalig mituo ni Ginoong Jesucristo, banhawon niya og lisan niya nga lawas nga dili na madunot. 43, gilubong kini nga lawas nga walay bili ug huyang. Apan kun banhawon na kini, mahimayao na og lig-on. There is glory sa mao nga lawas. There is na ang himaya sa Dios sa mao nga lawas. Ug lig-on na kini. Dili huyang, dili mapukan. Mao ni siya ang lawas nga ihatag ni Ginoong Jesucristo sa mga tao nga naay pagsalig ni Ginoong Jesucristo. Kinalas sa bersikulo 44. Iniglubong niini. Lawas kini nga yutanon, apan kun banhaw na kini, lawas na nga espirituhanon. Spiritual body. Ato makita diri nga diin, makita na to nga mao ni siya ang lawas nga ihatag ning Ginoong Jesucristo after niya banhawon ang tao nga misalig sa iya. Mga igsoon ko, doon kalibutan nagselebrar nga diin si Kristo namatay. Mao ni siya ang panahon nga diin nagsuffer siya, namatay, gilubong, and then usahay nalimtan na to nga diin nabanhaw siya after sa ikatulong nga adlaw. Usahay malimtan na siya sa pagselebrar sa kalibutan, apan dili na siya kalimtan. Ug aton tuuhan nga diin tinuod nga namatay si Ginoong Jesucristo, tinuod gilubong si Ginoong Jesucristo, apan balikon ko nabanhaw siya. Nagpamatuod nga Dios siya. Ug ang atong pagsalig sa iya, ang atong pagtuo sa iya, especially niini nga panahon, dili mausik. Ang atong mga pagpaningkamot sa pagsulti sa maayong balita, sa pagsangyaw sa maayong balita, dili makawang. Mao na nga diin sa kinalasan niini nga bersikulo. Nga diin, busa mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on og dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pagpangalagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayod makawang. Mga minahal kong kaigsuonan, ang atong pagpangalagad sa Ginoo dili makawang. Tinuod nga na ay mga tentasyon, tinuod nga na ay mga problema, especially nini nga COVID nga diin dagan sa mga tao, especially nag-work nga diin walay source of income, o di ba ka nagkalisod, o di ba ka mga tao nga diin anaay COVID. Awi kasulti nga diin mao kini. Ang Dios na plano sa imong kinabuhi. Ako mosulti ko nga diin dili na ako ikagaranti nga naay kaayuhan. Apan ako ikagaranti nga din ang imong kinabuhi kung imo isalig sa Ginoo. Ana kay katubagan sa tanan. Kitang tanan mo biya ta niini nga kalibutan. Dumayon ta nga mahadlok man kita mamatay tinuod ka na siya. Apan ako isulti sa inyo ha. Ayaw kahadlok kung mamatay ka. Tungod kay sa pinaagi sa kamatayon, ana na ang panahon nga din kuyog na ta sa Dios. Kung ayaw kahadlok, kung ay mga problema padayon, kung ay mga pagsulay padayon, barugi ang imong pagtuo. Tungod kay si Kristo na banhaw. Sa panahon usab, sa saktong panahon, kita usab, banhawon ni Ginoong si Kristo. Ug kuyog na kita kung asa siya, ato usab kita. I hope and I pray nga din matagos sa naminaw karon, magkita-kita kita sa balay sa Dios. Magampo kita. Ginoong Dios nini nga panahon kami Ginoo nagadol sa imong presensya. Lord, salamat Ginoo sa imong mensahe na nagpakita, nagpamatuod nga din ikaw ang Dios nga nabanhaw. Nga din na naay paglaom, ang tanan nimong gisulti, ang tanan nimong saad matuod. O Dios, tuguti Ginoo ang matagos nga naa karon. Nga din sa bisan kinsa man Ginoo ang mga tawo Ginoo nga wala pay tinuod nga relasyon diha sa imong Lord God. I'm praying nga diin, pinaagi sa imong balang espiritu, magatandog sa ilang kinabuhi sa ilang kasing-kasing, nga diin moangkon sila nga diin sila huyang, moangkon sila nga kinahanglan sila og Dios, ug moangkon sila nga diin ikaw ang Dios nga moy hari, ikaw ang Dios nga moy manluluwas sa ilang kinabuhi nini nga panahon. Lord God, I'm praying Ginoo, bisan pa Ginoo sa mga
imong mga kaanakan Ginoo karon nga diin nangahuyang sa ilaha nga pagpangalagad. Lord God, I'm praying nga diin ikaw ang Dios nga diin padayon Ginoo magalig-on sa ilaha nga diin mabalik Ginoo ang kainit sa ilaha nga pagpangalagad. Nga diin mabalik Ginoo ang ilaha Ginoo ang kainit sa gugma sa pagsunod sa imuha nga balita, sa pagsunod sa imuha nga mga sugo, Lord God. Ginoong Dios niini nga panahon ako usab Ginoo nagaampo sa mga tao Ginoo nga naay problema karon. Lord God, I'm praying nga din ikaw ang Dios nga din maghatag og kasulbaran sa ilang mga problema. Bisan unsa man nga klase nga problema o Dios. Lord God, tuguti Ginoo nga din ikaw ang Dios may mahiya sa among kinabuhi o tuguti o Dios nga din anaa may mga tawo nga nangasakit karon, anaa may mga tawo nga naglisod karon, nay mga tawo nga Ginoo nga tan-aw nila nga din wala nay kapuslanan ng ilang kinabuhi. O Dios, tuguti Ginoo nga din ilang makita ang ilang kaugalingon nga din mao ni siya ang panahon nga moduol sila sa imuha. O Lord God, salamat Ginoo sa imong mensahe. Salamat o Dios nga din ikaw ang Dios nga tinuod, ikaw ang Dios nga diin ang among kuptan, ang diin ang among pagtuo anay kasiguraduhan, ang among kinabuhi anay kasiguraduhan. O Dios, salamat sa tanan. O tanan among isalig kanimo pasalamatan di lamang sa pangalan ni Ginoong Jesucristo, among Dios. Amen. O amen.